So ako sa siyang toothbrush ang mga bayot. Isir na ako hilamusan. Si hi na! Hi, beautiful! It's hot, ha? It's hot. Careful. Okay. Among kulot bad breath. Padoon na lang tayo yung buhok lang doon. You look like a manananggal. You see manananggal. You see manananggal. Manananggal. No? No, Mama, Kangal. But who are you? I give you slave. We brush your tooth. We change after you play your slime. Hala! Look at the... Hala! It's a doctor. Look at the camera. It's a doctor. This is the way I brush your tooth. Brush your tooth. Brush your tooth. This is the way I brush your tooth. Every morning, evening. Put it here. Inani kadadaw na ko toothbrushan si Karina. Oh! Don't swallow. Again. The small one. The small toothbrush. This is the way I brush your tooth. Langga, you look yesterday. The Barbie's crying. She see, where is Karine? I see Karine is asleep. Nani yun pag atik-atik ug anak bitaw ng supakan? Oh! Pangnimog mo ba? Ako, atik-atik ko mga bayat, kaya rin makapanood-brush lang yun. Ako sa hugasa diyan na huwag ang hilamusan. Ang hilamos nami. Saan pa langga? No, that's not your sabon, ha? Hilamos. Hilamos. Humaakra ba? Na yung iro. Hala! Lugas! Wash your hands. Wash your hands. Another one. Wala ko dala og balde mga bayot. Ay, kay uplang gana. Naman sa payan. Kay mabiking pa man eh. What color you like? What color you like? Kana yung ganahan suoton mga bayot, hala suotan. Kaya mo sayaw siguro ne? I want to sleep. You want to sleep? No, we play your slime. We go together city, we buy you some slime, the big one. Ako sa digilisan mga bayot. Give. Ulang gak kakaroon. Yummy? What is that? What is that? What do you want to say? Mga bayot, hingtukar nga akong binhi, makigawas siya mo nang gidala nako siya diri sa simbahan kay nanagkot pud mi kandila mga bayot, nagpaubok og pipila ka kandila mga bayot aron kaluyan ta sa Ginoo ba. Bahalag panuway tagbatasan mga bayot, basta tong kasing-kasing din ha maluluyon o humokon ba. Charot bitaw-bitaw mga bayot. Oy bisag asa mi adto mga bayot hala hungit inahan. Kay kaon na ni siya luto mga bayot, luto ra gyud way sudan og gitulakan na niya og tubig. Dayon minadto day mi atong shop dito nga kanunan yang dundahan mga bayot kay himpalit mi na iyang bubbles. Dili lang kana mga bayot katong mga plastic
Plastic na puy usa ka buok pero gisulod na ko sa bag. Yes mga bayot, while gahungit ko diri ni Karina kaning nasa amo ang atubangan bakani o sa kilid bakani mga bayot kanunay niyang gipicturan sa Karina. Wala na lang nako si taha mga bayot kay gulang ra ba. Feel na ko ang iyang nawong mga bayot murag dili siya Armenian, murag Russian siya. Kay iya man po kong gipangutana mga bayot og unsa kunoy lahi ba nako. Kay ingon siguro siya unsa maning lahi murag lahi man siguro ni nga katong nasa ilarom sa bato ba. Pero wala na lang nako gipakita ninyo mga bayot ang amo ang pag-storytelling atong bayhana mga bayot. Kay gawa sa nagkapura-pura ko og tubag mga bayot. Apon may nagkasinabot og unsa iyang istorya mga bayot. Kay iyang gipangutana nako mga bayot ang lingwahe nga iyang gigamit Russian. Unya akong gigamit mga bayot Bisaya magkasinabot bagud me. Gininglisan ako siya mga bayot wa po ko kasabot sa iyang gitubag. Wa gyud may nagkasinabot mo nang giundang na lang nako istorya mga bayot. Gikamulo lang nako hungit si Karina dinhi. Kay ugwa na ko undang yung mga bayot murag apil lang ako ang utok mo balitok. Kay wa gyud ko nakasabot sa iyang gipangpangutana nako. Basta gitubag ra po nako siya mga bayot og ang papa ani Armenian and ang inahan ani mo ay Filipina. Gayong yago man po siya mga bayot murag nakasabot siguro to. Bita-bita mga bayot ay ang ako nang gihungitan ng Karina mga bayot yogurt na. Gikan sa balay mga bayot bugnaw kayo na siya. Pagabot din sa church mga bayot aw na init-init na siya gumikan sa panahon re mga bayot init-init naman diri sa kuang planeta mga bayot. Pero unyang taud-taud ani mga bayot na mabugnaw na puni basta wala na silang sa adlaw. Kay bintaha nga mo ang silang sa adlaw karon mga bayot kay muraog na kabangon og buntag sayo. Kay nanay init mo buga. Kay kaniadto manggod mga bayot na silang sa adlaw dire pero para nako dekorasyon ra. Kay di gyud mo matagamtaman ang kainit kaniadto mga bayot. Gidad-an pud na ako na siya murag dinukduk nga maniba mga bayot. Unya gadala lang po kog usa ka buok soft drinks niya mga bayot kay aron inig uhawon siya or inig matukan siya nako ipanulak. Bitaw-bitaw mga bayot oy gikan na sa balay mga bayot gipalit na sa kuang kapika sa ilong gabi para iyang ipakaon ako mga bayot pero wa ko hingkaon mga bayot kay mga nuts lagi ng lausway na biani nga kuang bilbil dinhi. Labi ni siyang kalanuna mga bayot kay dili lang manimoy gisagol ana. Kay naapod oy mga tipasi nga gi apilog mix aning kalanuna mga bayot. Pero ay lang mo pangutana kay di gini pwede sa mga way ngipon din ha kay pertig yung gahiya mga bayot. Lantawa si Karina bertin yang kib mga bayot pero pag na siya kakaon. Kadugayan niya mga bayot galantaw-lantaw na siya kay ganahan na siya madto atong mountain dito. Bawa pa ning anaka mga bayot oy di man taunggoy ang iyang inahan pero ganahan kani siya og mga bukid-bukid. Kay kung nila pa maaliwalas manggod kayo lantawon kumpara sa mo ang balay mga bayot o sa mo ang pugaran mga bayot ding bubong og salog ra gyud ang kanunay niyang makita. Kani akong binhi diri mga bayot dili ni siya kaliwat og sigbin pero gatuwad-tuwad. Bawog magpahugas ba kani o magpailo ba kaning bataan eh. Bitaw-bitaw mga bayot oy ang iyang gituwad-tuwaran ra mga bayot nakakita siya og sulo mo amigas ba. Perti niyang iktin mga bayot kay mura siya gingilngigan. Unya yang ikuha yang antipara mga bayot kay iyang kuhiton ba. Mo nang gibadlong nako mga bayot na ay nakuhita dai ka mamaak na. Jesus Maria Josep mga bayot abi na kog undangan na niya kay akong gihadlok. Hinuong hintuwad og balik og iyang giyatakan gitumban mga bayot kay aron di siguro mudagan. Wala mi nang aligog dagat mga bayot pero ang nawong ni Karina perti ng pulaha. Ambot gumikan ba kani sa kainit o gumikan ba kani sa hangin. Kay gawa sa init diri mga bayot hangin pug kayo kanang tigulanga mga bayot mo ya ko ang katabi ganinang wa mi nagkasinabot. Pauli na mi mga bayot minhapit mi aning tindahan mga bayot kay nakoy giganahan dring sapatos ba may nalaman ni og angayan nato ning ipasuot sa tuwang binhe ato ning paliton. Namili-pili pud ko diri og sanina mga bayot bisag wa koy bansing utabos diring gidala. Ko na ning lantaw-lantawon diri mga bayot kay aron malingaw-lingaw pud ni ako ang kalimutaw ba. Bitaw-bitaw mga bayot oy diri sa ako ang planetang gipuy-an mga bayot o base sa ako ang na-experience sa ako ang mga kagupa mga bayot. Dali ra gyud na sila masumhan og sanina. Or kanang kung feel nila gani nga ma-feed na bitaw ng color ila na day nang ilisan. Mo nang karon pagyud ko nakahibalo karon pagyud ko na sweet yung mga bayot mo nang daghan kayong ukay-ukay nga gikan sa laing bansa mga bayot kay ana na sila ganahan na sila og kanunay bag-o. Unya makaingon na lang pugaw kanang ilang sanina balik-balik kay kanunay nilang paliton nga color sa sanina mga bayot itom ra gyud na og gray or kanang mga puti mga bayot. Kanang mga sanina sa kuwang mga kagupa mga bayot ug kanang mong lakaw na sila murag mutambong og lubong ba or murag nabalo mga bayot kay kanunay na silang magsuot og itom nga sanina itom nga pantalon itom nga sapatos kulang na lang mga bayot itom ang ilang lagay bitaw-bitaw mga bayot ay mo ginaganahan nila nga color mga bayot pero si Karina mga bayot din ako pasuoton og itom mga bayot ganahan ko og kanang damlag balantawon murag ako mga bayot murag natakdan ako sa ila ang ganahan nga color sa sanina mga bayot kay ganahan na po kog itom og white kaniadto sa kuang planeta mga bayot masipag di koloris na ako ang suoton okay ra kayo giganahan ko aning baga mga bayot o channel ni siya mga bayot din na ay patsadag color mga bayot o pero naglibog ko aning panaptuna mga bayot og saya bakani or bra bakani or kalo bakani bawon sa ning klasihang suotana mga bayot pauli na may mga bayot pero binhapit ko diri sa city mga bayot kay mo palit unta kog limon yes mga bayot sa kuang paglantaw-lantaw nakakita na ko diri og tanlad pero karin tanlara mga bayot punuan ra ilang gibaligya feel na ko ang mga dahon na nila nang gilamas bitaw-bitaw mga bayot o yang usa ka putos ana mga bayot murag nagkantidad sa tuwag 100 ka pin
So, dire lang ako tapuson akong si Chiburitzik mga bayot. Salamat sa inyong paglantawan. See you tomorrow kay mo pauli na mi.